na ako'y challenge sa to ang mga higala nga mga dili katoliko nga tawag ini naga-comment din sa to ang program. So, syempre kay kapilang na mo ginapamatuod nga ang mga pari, ministro sa Dios, ang mga pari sila ang tawag ining gihatagan sa Dios og dakong katungod nga magwali sa ebanghelyo. Dili man gid mo mutuo ana, di mo gid mo tawag ining mudawat. So, counter challenge na ko sa inyo ha. So, tagay daw og sitas ninyo sa Biblia, kapitulo ug bersikulo nga tawag ining mga pastor gisugo sa Dios. Gidabi. Kanang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 dito nyo na magamit. Nga naman tungod sa hinungdan na kanang Epeso kapitulo 4 bersikulo 11 na ni connection sa Acts chapter 20 verse 28 na gitawag og mga obispo. So, bot pasabot kay kanang mga pastor niyo dili man ang mga obispo. Pastor lang man na sila. So, bot pasabot man ni connection sa Epeso kapitulo 4 bersikulo 11. So, pinaka number 1 tagaay kung sita sa balang kasulatan na misud tiyang balang kasulatan ang mga pastor mao yang gisugo. Number 2, gisugo sa pagwala sa ebanghelyo ng Kristo ha. Number 2, sa tawag ini nga makita nato nga gusto na kong i-challenge sa ilaha. Kaya ko ninyo og kapitulo bersikulo nga ang mga pastor karon nga makita nato na na sila koneksyon sa tuang nga Ginoong Jesucristo. Siyempre kay kinalaman na kay koneksyon kay ang nagsugo, di ba? Romans chapter 10 verse 14 to 15, isa ang magawali is dapat sinugo. So dapat kanang mga pastor karon nagpaila nga sila sa ilahang tawag ining kaugalingon iya sa Dios magwali diha na maminaw nila. So tagay kung sita sa Biblia nga kanang maong mga pastora ang ilahang pagkasinugo na ay koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. Ngano man kaya kung dili sila makahatag ana, dili sila makahatag og kapitulo bersikulo ana sitas proseta sa Biblia ay mo na kung gingon nga bisag pagkamilyon sila moangkon nga sila tinuod magpabilin gyud na silang gitawag og butbot. Number 3 nato nga gitawag og challenge. Tagay ako sa kadang kapitulo bersikulo sa balaang kasulatan nga siyempre kasi wali sila bit-bit man sila og tawag ang Biblia. Kung gusto mong ginila kinahanglan gyud mabasag sa Biblia letra por letra. Kinahanglan gyud nakasulat gyud sa Biblia. Unsa pa na sitaspot nga ang mga pastor sa balang kasulatan pag magwali magbit-bit og Biblia. Nga naman kay sa balang kasulatan ng mga higalag mga igsuon kit-an og ato ang mga nang masabtan nga ang mga apostoles isugo sa tungkol ng Jesucristo di patatawag kini ang ilahang function is oral teaching. Wala man gyud sa balang kasulatan nga magbasa sa libro ano mo ilahang gitawag og itudlo o naay gitawag og libro pero yung mao lang gyud nang ilahang tawagan ng basis ay dili gyud pwede wala man sa Biblia. So mo na akong challenge sa ilaha sa tagay daw kan nabi sita sa Biblia kapag dili mo kahatag kami yung pakatanon naabay may koneksyon kang Kristo ang among mga pari naabay koneksyon sa Ginoong Jesucristo ay makahatag di oy. Labi nag ang linyada sa kasaysayan makahatag ang mga Katoliko. Labi nag kanang linyada sa pagkapari, pagkaobispo ay makahatag ang Katoliko. Sangko gid dito ka San Pedro. Sangko gid dito sa gitawag ng mga apostoles. Pero ang problema kay di man ginumudawat ana. So kamo nga mo ang taga obligasyon karon nga magpamatuod na namin koneksyon sa tuang Ginoong Jesucristo. Kapag dili mo makahatag ana ay but-but na inyong gipasakupan. Wala mga higalang mga igsuon pag di makahatag ni kanang mga mag-comment sa tuang tawag ining stream o sa tuang tawag ining mga videos, pag dili sila makahatag ana kapitulo bersikulo sitas sa Biblia, so kanang maong mga tawhana puro lang gyud claim. Wag gyud sila at ikapamutuod nya para makalusot lang ato nagrebulto. Kapila nato gitubag ng rebulto. Kapila nato gitubag sa tuong program ng tawag ining pagbaton sa mga katulik og rebulto pero unsa may lang ginahimo bota og bungol. So muna katong sa mga nag-comment nini, comment mo. Tagay ko din yung ebidensya. Mag-monitor ko sa inyo mga comment. Tagay ko din yung ebidensya kay pag magkahatag mong ebidensya, sitas prosesa sa Biblia, kanang mga pastor karon na connection kay Kristo ay mubalin ko sa inyo magpabautismo ko. Pero dili gani mo magkahatag og tawag ining sitas prosesa sa Biblia, ano yung connection inyo mga pastor karon bugos na, fake. Kunang panghawa mo din ano man kay kanang inyo makalag. Undan una ng mga pastora sa impierno. So okay?